Mayong adlaw mga igsoon, ani usab kita sa atong inadlaw nga leksyon, Lunes, Setyembre 8. Ang uluhan mga igsoon sa atong leksyon karon, pagsimba og Dios og daotan. Ang atong leksyon karon mga igsoon, adunay dakong pagtulun-an may tungod sa pagkapiligro sa pagsimba sa mga Diyos. Gani mga igsoon, ang kasaysayan sa mga Israelita sa ilalom ni Moses nagpahinumdum kanato. Unsa kadali malimtan sa katawhan ang Dios nga tinuod ug ipuli kini sa binuhat nga butang walay kinabuhi. Ang Exodo 32 naghulagway nga human lang sa dakong kaluwasan nga ilang nasinati. Dayon ra usab sila nahulog sa pagsimba sa bulawan nga baka. Kini mga igsoon nagpamatuod nga ang kasing-kasing sa tao dali ra gid kayo maibog og lain. O kung dili na to bantayan, ang atong relasyon sa Dios mahimong malumpag tungod sa atong mga ginapili mga igsoon. Sa pagpadayon sa atong leksyon, sa dihang naghimo ang Israelita og bulawan nga baka, klaro nga ilang gilapas ang nahauna og ikaduhang sugo sa Dios. Ang ilang Dios nga binuhat dili makakita, dili makadungog o makabati. Apan igsoon nabalhin ang hanay sa paglalang imbis sila ang mag-alagad sa Dios nga magbubuhat, nag-alagad na noon sila sa usa ka binuhat nga mananap. Kini nga kalapasan mga igsoon nagpakita nga ang idolatriya dili lang sa kawad-on sa pagsabot. Apan usa ka dakong pag-insulto sa Dios nga nagluwas kanila. Mao kini ang hinungdan nga giisip kini nga dakong sala batok sa atong Dios mga igsoon. Sa pagpadayon ang apostasya sa Israelita makita usab nga gitagana sa Roma 1:22-23 diin gipakita nga ang tao imbis magsimba sa Dios nga walay katapusan, gisimba naman hinuon ang mga binuhat sama sa mga mananap. Ang idolatriya mao ang paglapas sa kalang tali sa Dios ug sa tao. Ang kalambigitan uban sa Dios naputol ug nagsugod sila sa pagbuhat sa daotan. Human sa ilang pagsimba sa baka mga igsoon, misunod dayon ang pagpangaon ug sayaw. Mga butang nagpaila nga ang moralidad dali ra gyud kayo mahugawan kung walay tinuod nga pag-alagad sa Dios mga igsoon. Ang atong leksyon ay pangutana dinhi, nindot nga pangutana nag-ingon diri. Sa unsa nga mga paagi ang apostasya sa pagsimba og baka nagpakita kung unsay nasulat diha sa Roma 1:22-27? Ang tubag, ang Israelita nagpakita nga kung biyaan sa tao ang pagsimba sa buhi nga Dios, ang tendency mga igsoon mao nga ibaylo kini sa usa ka butang mas ubos pa. Imbis magsimba sa Dios nga magbubuhat, gisimba naman noon nila ang mananap nga binuhat lamang. Sama sa giingon sa Roma, nagpakaarong ingnon silang maalamon. Apan sa tinuod mga igsoon, nahimo silang gitawag og buang-buang. Ang pagsimba sa baka nagpamatuod nga kung wala ang Dios, ang tao mahulog sa garbo, kalapasan ug unsa immoralidad. And ana ka importante nga ang Dios magpabilin kanunay sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing mga igsoon. Now, sa kinatibuk-an sa tong leksyon mga igsoon, ang dakong pagtulun-an sa leksyon mao nga ang idolatriya dili lang limitado sa mga larawan o rebulto. Ang bisan unsa nga butang nga nagkuha sa unang dapit sa atong kasing-kasing. Unsa man? Trabaho, kwarta, unsa pa? Relasyon, kahimtang, o bisan sa atong kaugalingon, mahimo ka ng usa ka Diyos mga igsoon. Ang peligro niini mao nga hinay-hinay kita nga malayo sa Dios ug mawala sa atong pagkamatinumanon. Gani sa Israelita makita nato nga bisan pa sa ilang dakong kasinatian sa kaluwasan, usa ka gamay ra gid nga panahon ug napukan sila sa pagsimba
sa mga binuhat mga igsoon. Kini nagpahinumdum ka natong tanan nga kinahanglan gyud nga magmatngon ta mga igsoon sa adlaw-adlaw, magpadayon sa pagampo ug magpabilin sa pulong sa Dios aron dili kita mapukan sama sa mga sayop. Ang leksyon mao ang tinuod nga pagsimba dili lang buhaton matag Sabado apan matag adlaw nga atong ipakita nga si Kristo ang una ug labaw sa tanan mga igsoon. Sa pagtapos atong leksyon, magampo ta. Diyos nga labing gamhanan, dalaygon ikaw sa walay katapusan. O Diyos, tabangi kami nga dili mailad sa bisan unsa nga idolatria sa kalibutan. Hupngi kami sa Espiritu Santo aron ang among kasing-kasing magpabilin og matinumanon og magsimba lamang kanimo o Dios. Kining tanan among ginapangayo in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Salamat na usab mga igsoon sa iyong pagtanaw, pagpaminaw diri sa inadlaw nga leksyon. God bless us all.